Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 38 ngadto sa 42. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kun sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kun may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong sapot nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Kun may mamugos og pagpakuyog kanimo og balik usa ka kilometro, himong akining duha ka kilometro. Kun may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.